guys, it's me again, your Mama Yula. Today, karong hapon ay manguha ta sa patula nga akong itanom. Pag-start sa Enhanced Community Quarantine, nagsugod na pud ko og pananong og mga utan. Kay nanghatag man ang taga Luway LGU og kanang mga liso like ampalaya, patula, and batong, talong. Nagsugod na pud og pananong sa this afternoon. Ngayon papunta sa akong pangulan. Oh, diba? May tubo na siya. Ito, the other side nyo. Actually guys, kani siya, second batch na ni siya nga tanom. Ang first batch is nangadaot, kaya nang kalit lang bitaw siya nagkuan, kalit lang siya nitong nadaot. By second batch, mauna ni siya, ato siyang harvestan. Di ba? Nyo. Guys, amo siyang pasandig sa bayabas guys, kung para dali ra siya makikatay. Dili na hasil ba? Oh God! The struggle is real, guys. Hindi ko makuha, guys. The other one, ay! Other one. Oo, saan yun? Surprise! O, diba? Wala tayo itan, guys. Kahit saan yun? Naano siya sa ibabaw, mga guys. Nasakop sa bayabas. Napa siya. Nyo, pag ginay nyo, kayang maputol nyo. Putol ang bayabas. I will show you my pipino. This is my pipino, guys. Diba? Ano pa siya sa ubos? And this one. My pipino. Kani pong pipino, guys, second batch na po niya. Kay ang first batch niya, mura siya mamatay, bitaw. Hindi siya mamatay. Ano sa may pipino? Hi, guys. This is my ampalaya. Second batch na po ni siya sa ampalaya. Kay ang first batch, makuan siya, mamatay lagi. This is my ampalaya. Bang! And as akong talong, sige na mag-harvest adto, nakakaon na po niya kapila. But,